Ala, Ako, si Dago. Dago. Oy, Catherine Bernardo. Oh, my favorite. Oh. Kinsa man. Hoy, di ko kaila anak. Di ko na diri ka Bulas dyan. Ay, pasto ka. Basan pagpastok na wa gali kay giandam na question. my mother. And let's start. Sige. Yong, jong. Yum yum. Ay, ko ay sa introducing sa uy. Ay, gini. Dagan na naging Liziki, Penelope Pop. Lejiki. Penelope Pop or Eloy? Eloy. Manok, Negi. Manok na lang. Kailan ba isang baon? Time in, time out. Time in. Lights on, lights off. Lights on. Ew. Bago sa mga lights on. Yung guganhan, ngit-ngit. Matug. Andiyan mong pagmumsugat. Basta di makita ng hayan. Bow. Diba ka everywhere ang landagan? Bo, Nung lisa. pay now, pay later. Plants or zombie? Plants. Gulay or flowers? Golay. Adto. Questioning fast talk with mother is a fail. We failed it. We don't have any question for her. Kaya na. Sana yung mga artista ka mo ulit ko. Uy, bay. Ay, glass si mama eh. Ano na? Dako dito ni. Sige na. Di ka Ayaw pa, klase eyeglasses sa Hindi power. ko kaklaro. Kaya mo magkuhan sa mata ni power. Kisa man na. Lambot. Alaysa Valdez. Si Koan. Kisa to na din. Favorite trabaho niya po. Are, butang uy. UST si Kaya di makita. Rodina. Rodina. Singon. Rodina, bitaw na. Wow. Sisi. Si Rodina. Hala. May pas mama kay Bao. Una itong bibilig yung magpitan akong sisi. Alimot man ko. Cause she loves Sansi. Hoy, di ko kaila anak. Si Julia Barreto. Na diri ka Ay, si Julia Barreto. Julia Barreto. Oy, Catherine Bernardo. Wow, si Catherine Jen. Ambot yan sana ng mga nawa. So, Ramirez. Yung katuto Ay, mo si kapanahon Su. na ni Mama. Kinsa mo na, oy. Millennial gani. Millennial edition. Use the app. Mimiyo. Mimiya? Mimiya. Kinsa po na? Julia Montes. Si Julia na. May nalunta ko, Julia Monte Carlo. Ikaw, bublay. Huwag di ko kamao. Ikaw. Bao. Isa. Manzano. Si Mama, Sado. O Casado. Amoy pas mama. Ay, go. Ay, ako ramang kong kikuhan si Mama. Janela. Oo. Salvador. Yan na yung buhok katas. Ano? Charot. Isa ba lang? Vice ganda. Kinsa po na? Ay, isa. Ay, si Kuan na. Kanto. Makalilat mo ko nga ano. Uy, mga gani. Hintay lang. Ano? Adlaw. Ang first word sa iya kan kay Adlaw. Sandara, uy. Aw, Sandara din. Adlaw bitaw nga ex man. Agoy, Gonzales. Si Kuan. Ambot eh. Mulan tumigil. Katong asawa ni Ogi. Regine din na. Oh. Velasquez. Oh. Oh, nagpakuruna-kuruna mo na yun. Insert na. Akin. Angel Locsen, my favorite. Ann Cortez. Si Bella Padilla. Lah, sa akin naligo mo.
Ay, si Sharo. Ariana. Si yan. Lagi, Ariana. Iya, tingnan. Aw. Kanang, kuan man, lisod man. Si Yasi. Aw, Yase. Wow. Paulo, kuan. Wa ko, Abelia. Abelino. Abelino. Sino lagi sama? Ting-ting ito ba? Ini kuan. Wow. Kayo lagi ka ba? Ting-tingi ko no. Kana. Si Crawford. Yan. Belizo. Dili, Jude na si Jama. Nung kay ba Sus, mangka? gamay pa na. Kaan ko ano dito. Ay, so si Christina Hermosang. Christina. Christine. O lagi, Christine. Christina, bito na si Christine Hermosa. Sure. Check ha. Okay. So, si Kuan. Katog na, kuag zamban. Kasi ito nga anak lang. Aw, Kemcho. Nakuhaan ko na yung van. Si Kuana, Samuel B. Sa. Daghan na to ni. Kapila ba na po? Daghan na. Di na ko singer man na isang katong na. Chandler! Dili ka to. Darren! Darren. Bato sa ni apelido contest. Sadan. Espanto. Okay rin yan. Ito. Kailan sa kanya? Turog Ay, na po ng binidyo. wrong na po po nga to. Kana. Kana. Ay, saba na. Ang isa na nga na. Wa ko kaila. Nadine Lustre. Pangit na, di ko ganyan. Hoy, nice. Wag goodness na din. Okay na yun do. Sharo. Last na ha. Kisa, Coco Martin. Ting ting. Kuya, suka. Yung yung. Christine. Ew. Oh no! Kini. Ngayon ako na ron. Oh no. Ay, si Mendoza. Di ko ano yun ako. Bawang pilid ba? Kini. Grabe sa naghana, anak. Ako? Kisa pa na. Siguro nagsiyan yan. Onyo. Aw, sa to? Onyo. Sa to yung isang nga. Aura. Aura. Onyo. Bro, parehang long lies. Sus, Enrique Hill. Bow. Cha. Nanas Pipits. Katong Churcher ni Chito. Di ko kaila, basta anak ng lot-lot. Janine Gutierrez. Oo. Wala mga artista man. Mga tao pa na din eh. Si Igsuo ni Kuan. Kisa ba ko na lay? Taga Cebu. Taga Cebu din na siya. Igsuo ni katong mature na. Kinsa man. Mapod kaila. Ha? Ina. Siya ay na di ay magdayaw. Ay, kini ma. Kailan sugaan Saan ni? gusto ano? Kini, sig kini. Ay, kana. Ay, Ay, sus. Sharo. Di, ay, sa. So, adan sa di Kesa na sila. day. Ay, wa na. Ha? Ay, saba. Ito naman. Ano yan? Kabisik pa mo yun. Anak ni Mami Pinchi. Ah, si Alex. Yung saga. Pwede ko lagi isang naong kaya nga siyang Gwapa, majujidja. Jolena Magdanga. Sus, dali, aradjong sus. Sus. Was nilay diha. Usi ko an. Milay ra dili. Grace Aquino. Ang ganun. Gwapa man po sila kaso nga na. Wow. Bang. Ay, Lia Salonggit. Kini. Kesa man na. Kesa na. Dot. Ha? Ah, Angelica Panganiban. Pero kung hindi nagkapas. Rongan kay Ma. Rongan ko dito. Wow. Kesa na lay. Kailan Taga ka? Sibin. Ah, di ko anak. Basta Steven. Janilin Mercado. Oo, Jenilen. Hindi pa ko Ano, wangkig na sila. Sagda na pati mga nindota bilang hanaw. Sige na. So, okay ni o kapahuna-huna Last na na ha? Laura. Laura Vilma.
Grabe na sakto na Ah, na. gani. Oh, my favorite. Oh. Kinsa man. Kasapan sa kansinto. Dad. Kasapan sa kansinto ko kakailan. Kuya, Ay, dada. Tara, Heronimo. Yung kanta ba niya? Bye-bye na ko. Kato na may ko. Bye-bye. See ya. Bye. See ya. And subscribe. Just like and subscribe. Please like. Please like Please and like and subscribe. subscribe. Okay, like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe.